Andam na ang Commission on Elections so maabot nga May 2025 Midterm Elections sa Kidapawan City. Diin 96,000 ka registered voters ang laumag bobotar sa datos sa COMELEC Kidapawan City. Anaa sa 96,335 ang opisyal nga ihap sa mga botante sa dakbayan nga andam nang mupili sa ilang mga lider nga modala sa renda sa panggamhanan sa syudad. Nadugangan niini ang kapin 91,000 ka botante niadtong 2022 elections. Adunay 128 sab nga ihap sa mga presinto sa 40 ka mga barangay sa syudad. Susamang dunay duha ka kandidato pagka city mayor nga one-on-one sila incumbent Mayor Paulo Evangelista ug incumbent City Councilor Rochelle Gantuang Cozureta ug sa pagka vice mayor nga sila incumbent Vice Mayor Melvin Lamata Jr. ug kanhi Vice Mayor G.V. Ro Bombeo. Samtang dunasab 26 ang magpapili pagkakonsehal. Sumala sa COMELEC Kidapawan City nga sa kinatibuk-an hapsay ang pagsugod sa campaign period sa syudad. Dai sa Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe